Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O garon sa sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na. Promise. Excuse me, miss? Ako? Ikaw? Naki-plastic bottle, you want? Okay. Akong anaon. Dawatan na lang. Oh, catch? Oh. Ay! Aray! Ay! OMG! Sorry! Sorry ha. Nalibot man ko nga napaday na bilin nga tubig. Sorry, kid kaayo. Okay ra. Nasuko ka? Wa ba ito na ko gituyo? Gusto na ako makatabang nimo nga makagather ka og mga plastic bottles. No. Oo, ako masuko eh. Okay ra, good. Way problema. Salamat sa di ay. Okay. Abi na ko nasuko ka. By the way, ako di si Karen. Sheila. Og kana sila ako mga BFF. Girls, say hi to Sheila, oh! Hi. Sige, Sheila, ha. We'll go ahead na. Kung may makita mi nga plastic bottles, ihatag raw niya namo nimo. Oh, sige. Mas mayo hinoon nga mutabang mo aron daghan natang makaprotect sa environment. Okay. Sige. Bye. Sige. Girls! For the environment ko, no? Oh. Ngano nangatawa man sila? Oo, asa na ba ito, Guban? Oo, asa na? Pag-anda na mo dire, kay karon taon-taon mo, daghan na rin mga estudyante. Oh, ay na ka mo magtabi diha. Hi, Tesaras. Ay, Wow! Nagpa-color sa hair ay. ay, sapa, guwapa. O kung di sa edad, oy. Angayan ka, te. Ay, agayan, bagyog ko. Da pa man. Bitaw. O sa may imo, ha? Sige na, pili dayon, samtang wa pa kayo'y tao. Sige na. Nana kay Pakbet, te. Kimingaw naman hinuon kong utan, oy. Ay, naagayon. Oy, English siya. Pakbit niya, ha, usa. Ate, kung naakay mga plastic bottles ba, ipalahi lang ko niya palihog, ha? Ay, sus! Speaking of, Nana kay palain, te? wa. Dili na mauy ako ipasabot nimo. Unsa man dite? Gupa. Kay baw ka gupa. Kalakot kay ko na minaw ito mga ubang estudyante ay. Ikaw rin kilipak. Ha? Ulaki. Mga 5 man tingali to sila kabuok gahapon nga nang snack dili. Sige pagpangatawa. Ikaw nagigihisgutan. Time pa. Nganong kay ba man kang ako gihisgutan, te? Ay, kisa pa manila ang estudyante din nga manguliktas mga plastic bottles gawas nimo. Oh, Grabe kuno kaayo ka. Kipaka-cheap kuno nimo ang image sa eskwelahan. Purgid kuno tingali kaayo ka. Ay, laguta lagi nako. Ay, kalamin, duulon og sultihan kung kinsa ka. te. Oh. Ayaw, te, ha? Aha. Ayaw baya, gyud. Aw, Nagsabot na ra batang daan, ana? Ay, oo, lagi. Maugani. Maugani nga gitakon na lang ako akong bakba. Bisag ka bang hagon na kay ko nila. Mga hilas, murag kinsang mga datua. Napay mga dagway nga murag mga abstract painting. Unsa, te? Oh, grabe ha sa di mo, te, uy. Abstract painting, gyud. Ay, uy! Kaya di man masabtan ang dagway. De, murag mga abstract painting. Dara. Gupa. Gupa, tanaw mo. Wa palibak. Maunang mga babayhana. Nay, gabudlot lang simod anang usain na. Pwede kang sangitag hangir. Uy, ati Santos ba? Grabe ha na gid mo, te, uy. Yung mga friends na bayan na ako, ha? Usa? Usa to? Why? Nga nung gutangin na friends, manani mo sila, ha? Usa pagkahitabuha, ha? Mao na to, girls, ha?
Tuyuon na to nga usik-usikan ang ketchup aron ma-messy kayo nga atong basura. Then, itipo na to paglabay ang mga plastic bottles. Ha? Agree? Agree. Okay, ma-order na ta. Bayad lang ko, tiyo. Ay, ayaw na lang lagi. Ikaw, good pa. Hi, Sheila. Oh, hi, Karen. Among ihatag ni mo niya mga plastic bottles after na magkaon. Okay, thank you. Hey! Mo na ni mong food? Pagpili wag lain, ako rin bahala. Okay ra, uy. Mao man gini akong gipili, good. Gimingaw na sa kong kauutan. Ay, like ka, wow, good. Te, please paghatag niya breaded pork chop. Ayaw na lagi, Karen. Salamat lang jud kaayo, pero diri sa ko makaon og mantikaon ron. Thank you na lang. Taas pag pride. Di pa palibre. Bisan klaro yung maorti yung ma-afford. Bakbet. Nakasiguro di ay mo. Nga mauro to iyang ma-afford. Kaila di ay mo niya? Te, di ba good obvious nga dili siya maka-afford ng ubang food? Mangulata magani siya mga plastic bottles. For sure, iya ginang ibaligya. Don't tell us nga. Hobby lang yun na niya. Iyang hobby collecting garbage. Sakto gid ka, girl. O saman mo, order mo o dili. Napadaghang mga estudyante naglinya o. Thank you, Lord. Busog na ko. Okay na human naman kong kaon. Mangolekta na kong mga plastic bottles. Naka-ready na ning daan ang akong eco pack. Excuse me. Ang inyo niyang empty plastic bottles, ha? Ako, Ana. Oh no! Oh, Oh my God! Sheila, nakasako ni mo! ha? Ari sa good? Ngano di ay? Nalimot gid ko. Anas, nalimot gid mi. Nalabay naman sa trash can ang among plastic bottles. Sorry. Okay ra, uy. Napamay daghang lain, good. Sayang kaayo. 6 good na kabuok. Tabang na kaayo na nimo. Ako na lang kuhaon, uy. Ayaw na, uy. Okay ra lagi. Napamay ko'y daghan. Di man good. Ni promise biya mi nimo nga ihatag na mo nimo ang among plastic bottles after mangaon. O niya kay nalimot man mi kay saon. Nalingaw man gud mig tabi good. Abi pa lang nimo. Wa ka na mo gi-take seriously. Okay ra lagi. Way problema, Karen. Next time na lang sad, good. Di gid pwede no. Kuhaon gid ako mga plastic bottles. Ay, Karen! Messy na kayo ng trash can. Uy, magkahugaw ka. Sige lang. Sige lang, okay ra. Why problema? Maikugi ko ni Sheila, good. Baby, isuwag mo. Wow, nice! Nice! Nice, Karen! Oh, Kuha mo ka na mga plastic bottle sa trash can. Kuha na! oh. Jed, i-ready yung video, ha? Ato nang i-post sa school page. Plus points ni mo, Karen. Mutabang kong pangumpanya ni mo para sa next student body elections. Bullshit. Sige na. Karen, nag-ready na ko sa video. Oh my God. Usama na ni mo. Mukuha jud ka. Guys. Please lang kuno, be. Pila naman nakabuok plastic bottles, good. Ayaw ninyong i-pressure si Karen. Pero siya mang ni-insist ganina, dili ba? Oo. Pero ako na mismo ang muhangyo nga dili na. Kaya para naman gunin ako ang buhato ni Karen? Karen, ako yung na-appreciate ang imong good intentions. Salamat kit kaayo. Pero dili ko musugot nga imo pang kuhaon sa trash can ang mga plastic bottles nga imo nang nalabay. Okay, Sheila. Thank you. I promise next time, di na gid ko malimot. Okay. Okay, sige. Ako na rin mo kuha.
I-open imong eco bag, miss. Bullshit! Bullshit! Napahiya gid ka da. Pagid ka itong bayhana da. Huwag nakuha pa gini ang atensyon ni Carlo. No way nga magpadayon ni. Dili pwede nga ma-attract si Carlo niya. No way! Gawa ni mo doy. Shock mo tanan. Ngangagot ka rin. Kay bawo man ko nga ati rato niya. Nakuhaon kunuhay ang mga plastic bottles. Klaro adto. Nga gusto niya nga si Sheila mismo ang mukuha. Gitoyo man to niya nga ilabay to. Og alibay ra man to niya nga nalimot siya. Pero nga naman siguro nung ikaw minikuha. Pa-impress na Sheila? Ha? Pa-impress mo eh. Oh, pero usam dito kung dili pa-impress. Oh, wa lang. Wa lang? Wala good town. Kung man, trip lang? Oh, Do. Lano. Di pa mo angkon. ikaw ba? Ingon ani maguni. Di ba? I find her interesting man. Gusto ko nga ma-interested siya nako. Uy, mo ba? And what is the meaning of this? Basta lang. Unsa basta lang? Ay, basta. Scam! Ming, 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 Ming. Ming, Ming. Uy, nanagka na lagi mo. Nanawag mo sa inyong mga friends? Sige, sige na, sige na. Kaon na mo. Tabang mag-pray ha nga. Daghan og makolekta nga mga plastic bottles si Ate Sheila. Aron makapalit ko sa inyong food. Gilid ba kanila? Puro gitingali ko nung kaayo ka kay nagulit na ka og mga plastic bottles. Okay ra kung silang pagtuo bahin ako. Bahala sila. Basta ang importante, nga I'm hitting two birds with one stone. Ma-recycle ang mga plastic o makapalit kog food para ining mga miming sa kalsada. Sige, sige pa, sige pa. Tiwasan na ninyo. Ayaw ninyo usiki ang pagkaon kay mahal ra ba kaayo na. Mas mahal pa nas bugas. Hi, Sheila! Oh, Cat food ba? Kipahatan ni Carlo? ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!